Nabuntisan ko, apanwa kumasayod kung kinsa ang amahan. Akong uyab ba o akong amo? Maayong adlaw kanimo DJ Sam ug sa imuhang mga viewers. Di ko kay bawo mo Bisaya pero maningkamot ko ug makasabot pud ko sa imong mga istorya. Tawgan na lang pud ko sa pangalang Hanelin. Taga Bicol ko DJ Sam. Gusto lang pud na akong i-share ang ako ang kaagi DJ Sam. 2006, pag-graduate na ako sa college, nanarbaho dayon ko sa usa ka panimalay. Tawgon na lang nato sa pangalang Rico ang akong amo. After ko makagraduate DJ Sam, nagtrabaho ko sa Las Piñas. Gipasulod ko sa akong pinsan DJ Sam. Tuloy mi kabuok sa panimalay, ako na-assign sa computer shop o groceryhan DJ Sam. Karon kay nga akong amo nga lalaki nga si Rico, wa may anak, kay ingon pa sila baog daw. Doon na siya'y lahi nga Espanyol DJ Sam. Na ako'y boyfriend ha, og 6 years na mi. Karon pag abot na ako og 2 years ilahan ni Rico, napansin nako nga nakagusto na siya sa ako Ginahatagan ako niya og regalo, naga-chat-chat pud ming duha. Ang iyang cellphone na gihatag sa ako dati, 3210 pa DJ Sam. Sa sobra niya ka-sweet sa ako DJ Sam na fall pud ko. Maong gisugot na ako siya DJ Sam og nag 4 years pud mi. Ang akong uyab 6 years pud mi nga magka-live-in DJ Sam. Pero karon gisugot na ako si Rico. Og kumpara sa akong uyab DJ Sam, dito na ako kang Rico na naranasan tanang mga luho DJ Sam nga ginahatag niya sa kuha. Naa pa siya'y mga pa-Christmas gifts, mga igsuon na ako og mama ginahatagan pud niya. Pero wa kay bawo nga akong pamilya DJ Sam kung disagikan ang mga regalo. Hangtod ni abot og usa ka tuig ang among relasyon ni Rico. Wa kay bawo nga akong among babae DJ Sam, bisan pagkauban raming duha sa panimalay. Si Rico DJ Sam buutan gid siya. Siguro nahulog siya sa ako kay alaga man kay nako siya. Samantalang ang iyang asawa wa gyud gaasikaso sa iyaha. Karon nag-off ko DJ Sam. Pero ang among sabot ni Rico mag-date ming duha. Doon na siya'y sakyanan DJ Sam o gipahulat lang ko niya sa gawsanan sa subdivision. Dito ko niya gi-pick up DJ Sam. Aron nga way makakita sa among duha. Ug wa gyud ko mag-expect nga niadtong higayon na. Una na mong gawas, magmotel ming duha. Wa na ko may reklamo pa, tungod kay love naman pud nako siya. Hangtod sa miabot og 4 years ang among relasyon na DJ Sam ni Rico. Usa ka adlaw ni ana, misud sa trabahoan na si ate sa Makati office. Unya, gihatod siya ni Rico. Samtang kami lang sa balay DJ Sam, kalit man ka ko niyang gihagkan sa lips. Ug wa na mo damha nga makit-an di ay ming duha sa isa pa kakatabang. Wa na gid mi lusot DJ Sam. Ug wa mi masayod kung unsay buhaton namong duha ni Rico. After 1 week DJ Sam nakuratan na lang ko nga kalitra kong gipatawag ni ate, asawa ni Rico. Gisita ko niya DJ Sam, unsa daw katinuod ang sumbong sa katabang nga si Lisa nga nakit-an daw minyang duha ni sir nga naghalukanay. DJ Sam, una pa mi nagka-istorya ni ate. Nag-istoryahanay namin ni Rico daan nga wa gyud mo angkon bisan unsay mahitabo. Ingon ko kang ate DJ Sam nga wa ko masayod ana. Dili na tinuod tungod kay naara ko sa kompyuteran o ga-download ko og CD recorder. Si Rico DJ Sam nasuko siya kang ate. Yang gisinghagan. Ngano daw mutuo kang Lisa nga ilang katabang. Si ate DJ Sam nahadlok na siya kay Rico. Kalit na lang siyang nisaka sa taas ug pagbaba ni ate, iyan ang giistorya si Lisa dala na ang mga gamit ug ipalayas na niya si Lisa DJ Sam. Kay baw mo, di gud ko makatan-aw diretso kang Lisa. Tungod kay kaybaw man kog unsay tinuod. Fast forward DJ Sam, naging okay ang tanan. Sige na pud migbalik og motel ni Rico. Paglabay sa pipila ka buwan DJ Sam, Enero kadto. Nasayra na lang nako nga buntis ko. Ug wa ko masayod kung kinsa ang amahan. Si Rico ba o ako ang uyab?
Bago manggod nag-Enero DJ Sam, Pasko, Disyembre, miuli ko sa amua. Ug dunay nahitabo sa amua sa ako ang uyab. Happy kay si Rico DJ Sam pagkaibaw niya nga buntis ko. Ug didto ko nanganak DJ Sam sa balay nila ni Rico. Grabe niya kaalaga ang akong anak DJ Sam. Ginakuha niya ang bata every time nga wala ang iyahang misis. Siya ang gatiman DJ Sam kay uhaw gyud siya sa bata. Uhaw siya sa anak kay di man na kayang ihatag sa iyahang misis. Kalaunan DJ Sam after 1 month naglisod nako. Wa may mubantay sa akong anak kay do naman ko'y trabaho. Maong nag-decide na lang ko nga mupahawa na ko dito ila Rico ug muuli na lang ko sa Bicol. Kauban na nga akong anak DJ Sam. Pero padayon gihapon na nga mo ang chat ni Rico. Nagpakiluoy siya nga mubalik na lang daw ko sa ilaha. Nag-decide po na nga akong boyfriend DJ Sam nga magpakasal naming duha. Pero mismo sa adlaw sa among kasal, dun ako'y nadawat nga box sa Bulaklak DJ Sam o gikan to kay Rico. Didto na may nagkagubot pag-ayo sa ako ang partner DJ Sam. Sige na lang mig-away. Mautong nag-decide ko DJ Sam nga mo-abroad na lang. Ug dihang nag-usa na katuig ang akong anak, gibili na nako sa akong mama DJ Sam. Hangtod karon 16 years old na siya. 15 years na ko diri sa abroad DJ Sam. Pero hangtod karon, wa gihapon ko masayod kung kinsa gyud ang tinuod nga amahan na sa akong anak. Ang iyang giilang amahan nga akong live-in partner o si Rico nga pirmi pod nga dugay na hitabo sa amo samtang katrabaho ko. Kung do naman mo'y advice para nako, i-comment lang palihog sa comment section. Imong sender ug follower DJ Sam, Hanilin. Hi! Biyahe ni Nante. Ingat ka sa imong biyahe, Nante. Salamat!